Hello mga kawatatap na ako diri sa sa pista sa bato. naikuan ay opening karong 15 banda og may mga vlogger Ano sa daw? karong 15 15? may night market Wala sila shirt. May parokya man gud. karong araw na Kaya sa una kuan man to. Iyas ng parokya no. Pero wala na gisundan. araw tong niagi sununan out kita Di ba sununan out pista daw gahapon talisay? daw Sa baryo? pukul disco Di, hamadlok magpudihaw eh. hi ngit-ngit lagi tayo against the light ako ni disco oy Kumusta na ang utitod sa Davao? muli man daw to Ha? muli Ano daw? May budawat niya. muli na siya kay gitagamit sila ka ng rest day nga tulo ka adlaw kay pag makakuta daw sila maka-rest day daw sila Siya nga lang siya ang oras dito sa Davao. Kumusta na himo? so ayun mga kawatatap si tita ipanin ko ni tita mga kawatatap kinado siya sudan ihatag Kasapi-api, lingaw man po. Pwede ko. karos Ay, tungod atong pagkahita ko last year nga. Sigilag-away. Alam, ipaundang na ang dito. Wala man ka ito, no? ay na ako eh tapos niuli ko dayon wala man po sa mua wala disco sa mua bawalan ka Mahirap po na. kuan lang basketball lang mga laki mga kawatatap mo sige nga hoy diri mga laki asa mo muubit panday mo dira di gwapo daw ka Ito mo, radyo ko naman ni Garilio do. Ngundang na kare, madam. Kwadya. Ay, dagina na, may bata, oh. Uy, pang matres. asa man sila ko asa na sila nagpanday ana sila nagpanday Ha? ana sila nagpanday Dito mo na sa karsada rin, kaya naging mo mag-highway ang kwan, sila Abloy. Sa asawa mo at nila. abloy din eh Sa asawa niya, mga magsuon sa asawa ni Abloy. Tagalupon. Ay, ila Abloy gud siya nila. Karang diha, tandaan. Pero kinasaya nga asawa. Korpo sa mga eksoon ba? o di ay nindot na diri atang Mga Juancho sa lupon. inya yung panood to nimo Hmm? panood to nimo imong panood to Ano ito na ganyan ang tamero ng pamilik? kinsa Wala ito nang daw ng batikadlaon pa ni Mahuman. nindot kay diri ano karon pa ko kabalik diri Lahat katong kita katong naay Dira, mga bata. Katong naligo mo sa pantalan. Mo ito yung last ni mong arin. nindot na siya daga na siya mga purok mga kawatatap sa una diri mga kawatatap kulay pay purok duha pa ang purok diri og isa ka house tree house dira o kana karong mga Wala kay laag. Karong si manahan. nara ko sa balay tigara ko vlog nag-vlog man ko hi sa Maghanda mo pesta. pohon Naay disco. chat ra ko nimo Adi ay. wa mi disco Kino mo sa gawas. Pero kung musulod ka nga hubog ka, di ka pasulod. dali no Hindi, magina pwede ka musulod. Magina. Diyan man mo init ang mga hubog kung di pasulod. so ayan mga kawatatap bunga kay kag cellphone ay yung cellphone mga kawatatap o iPhone among tita si tita Agot nice Pero extra mo po diri asawa ni Ampo. kinsa Extra ni Kwan ba? Ubit. sa asang ubit Katong diri karon. o man siya asawa Ha? yaman ang anak Pili ang iyang manghod ba?
naroon dire. Ay, oh, si Kuan. Katong nagtrabaho ila kuan. Sili aling. Hmm. Ha, di ba? Oh, mo ay magluto tay. Kay limpyo-limpyo mo itiglaba. Maglaba ng mga bidding, mga hapol, mga tuwalya. Kung na ay mag-overnight dire, say maglaba pa ka uma. Libre man ang gamit sa habol. Pila di mag-overnight? Unlan, punda. Pila bayad rin mag-overnight? Dire sa akong balay, 7,000. Kay tulo ka kwarto man na. Ang duha ka kwarto aircon. Na siya CR, nanay shower. Na pwede mo makaluto sa Kusina? sol. Libre na gamit sa videoke. Ay, na videoke? Na may videoke. Sa sulod? Nasa sulod? Pero kung dili mo gamit, pwede ra po. Pwede po parkilahan na mo ang videoke. Kung dili mo sa gawas magkati. Di ay? Kung nagdanag sa nagpaniudto. Nagdanag paniudto. Dala, wala ka na. Kaya makita na niya. Sige na, good, uy. So, ayan mga kawatan. Dito ni nga paksiw. Ang kana, ako nang dalon. Ang balunan, iuli rin ako. Ihat doon niya ang ko na. Balunan. Oo, kaya akong fan. Sa oras sa i-chat ko. Mga alas 2:30. Okay. Pahato din na lupos ko. Kaya kapag bakit na yun. Maluli kasi mong lola. Lagi, hatod na ka, i-chat lang ko. Mga alas 2:30 mo kumuhawa din. Paski dito na lang ko hulata sa kanto. Highway? Hindi na ka masulod. Para hindi na ka mahago. Sulod. Basta i-chat ko. I-chat ra ko. Bunya. So ayun mga kawatatap, tagaan ko niya og sudan. Init pa kaayo. Bye-bye na. Bye. Muli na ko mga Palitan kawatatap. yun ako ni Kuan. Mga ingredients. Palitan ako magic sarap. Kanang pera sa lamas. Oyster sauce. Ako nagamit og suyo. Oyster sauce akong gamit. Nya, Mang Tomas. Nanay Mang Tomas. Sa na ula to kay si tita. Picture sa tabi. Mag-election di ba dyan? Mag-picture sa taba. Video doon. Ha? Mag-election di ba dyan? Birthday man siya anak karong 19 pohon sunod bulan. Karong 19? Sunod pa bulan. June 19? June 19 na nagano? Katungkuan katong babae. Ang babae June 19. Number December 23 man ang lalaki. Ang maguwang. Hindot kidre tita eh. Bye. Sa balay na ay sudan ni tita gipadala. Litson ron eh. Dek! Na litson! Magkakaon na may litson. Charot na. Tanaw na to ang sudan ni tita mga kawatatap kung sa sulod ang litson daw ni. Nainit mo ganit. Hala. Sarap. Init pa na eh. Ito, balik ko. Nailitson mga bot na sila mga kawatatap. Alibi! Ali na. Nabot na sila gigagiskilahan mga kawatatap. Bless! Salamat. Bless. Dali. Esa. Bless. Kiss. Teka na, litson. Nga, bukog. Paano yung mapapadong ginalitson? Naglalitson. Ikaw, paniahan, papa. Ha? Basta, lakaw na. Paano yung nalitson daw ito yung lama mo, palakaw. Be! Bukal na nga. Bukal na. Sikaw na mo kay Katita ba ng sponsor? Walang panik. Walang panik. Panik. Lami man. Abo to lang tita.
Kaon si Rasi, oh. Sarap. Sarap, gunagay. Suka. Sarap, guys. Malit. Pagsahod mo, Kuya Bex.